Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, nagatigom kita isip pagpasidungog ug pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat ug madawat kada adlaw. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalabas sa akong dako iyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunay ngulay. Sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon, araw inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Karon sa badlaw gisaulog or gihandom sa atong tubok simbahan si Saint Camilo de Lilis. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan mga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa panahon nga si Akas, anak ni Hotan, ug apo ni Osias, mo'y naghari sa Huda. Misulong sa Jerusalem si Rasin, hari sa Syria, ug si Pika, ang anak ni Romelia nga hari sa Israel. Apan wala nila kini mabuntog. Sa pagkabalita sa hari sa Huda, ngang kasundaluhan sa Syria, nakasulod na sa yuta sa Israel. Nalisang siya og ang iyang katawhan, og nangurog sila, ingon sa kakahuyan sa lasan, nga gihuros sa hangin. Og miingon ang Ginoo kang Isaías, lakaw, sugata si Akas, paubana sa sihasog, nga imong anak. Si Akas atoa sa tumoy sa kanal sa tubig, sa ibabaw nga linaw duol sa dalan, paingon sa uma, nga nganlag uma sa maglalaba. Ingna si Akas, pagbantay ug ayaw kahadlok sa kasuko ni Hari Rasin ug ni Hari Pika, kay sila sama lamang sa aso sa duha ka agipo nga nagkapalong na. Naglarong mangilad batok kanino ang Syria ug ang Israel. Nag-ingon sila, sulungon ta ang Huda ug lisangon ta kini ug buntugon ta kini aron maato ug paharion ta didto ang anak ni Tabeel.
Tungod niini nag-ingon ang Ginoong Dios, dili kini mahimo ug dili kini mahitabo. Kay ang Syria sama ra kahuyang sa Damasco, ug ang Damasco sama ra kahuyang ni Rasen. Kan umag 5 ka tuig gikan karon, mabungkag ang Israel ug dili na mahimong nasod. Ang Israel sama ra kahuyang sa syudad sa Samaria, ug ang Samaria sama ra kahuyang kang hari Pika. Kun kulang kag pagtuo, dili kagayon mulungtad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Halangdon ang Ginoo ug angayng daygon diha sa syudad sa atong Dios. Ang iyang balaang bukid labing matahom sa kabukiran, mawang kalipay sa tibok nga kalibutan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihanan, mauwang siyudad sa dakong hari. Ang Diyos anak sayang mga kuta, ibantog siya sa pagkadalang panan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Kay ania nagatigom ang mga hari, nagakuyog sila sa pagpangabot, nakakitausab sila og nalipong dayon, nangalisang nangaparon. Ang Diyos nagasagan sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Nangurog sila dito, masakit, ingog babay nga nagbati, ingon og sa kahangin, gikan sa silangan, mihapak sa mga sakayan sa Tarses. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nakatagong kaluwasan, dalay ko siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaway ni Jesus ang mga tanang lungsod diin himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro. Kay ang mga tao wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkalaot usab nimo Bethsaida, kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pahimua sa Tero ug sa Sidon. Ang mga tao dito dugay na unta nga nagsapot og sako og nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro ug taga-Sidon kay kaninyo. Og ikaw, Capernaum, buot kang mubayaw sa imong kaugalingon ngadto sa langit. Itambog ka hinuon ngadto sa impyerno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, aniya paunta kini karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, adunay panultihon nga akong nabasahan o nag-ingon. Ang gugma kuno, dili tinuod nga gugma, kun kini dili masuko sa mga daotan nga binuhatan. O ang atong Ginoo, dili maluluyon kung siya dili masuko sa mga tao nga masalaypon or sa laktod nga pagkasulti, kung ang atong Ginoo tinuod nga nahigugma o maluluyon, dili naunta siya mubati o kasuko ngadto sa iyahang katawhan. Sa ato ang pagkatao, aduna man tay mga pagbati. Kung aduna kitay mga pagbati, kamao pa bata masuko? Aduna batay kasuko? O aduna batay mga kalagot? O kung aduna, kana bang atong mga kalagot or mga kasuko, usahay dili ta makontento ato kining ipadayag or i-express ngadto sa uban. Ang uban usab masuko pinaagi sa ilahang kainit sa ulo. Ang uban usab kung masuko makita nato ato ang maignan nga mitaas ang iyahang BP. Butang mingon ta nga na high blood man siguro ni siya kay nasuko man. Unya aduna po'y mga tao nga dili masuko or dili dayon masuko. Kini atong mga kasuko or kalagot, daghan ang mawala o daghan usab ang maguba tungod niini. Pero kung kita sa atong mga kasuko or mga kalagot kamao gani mo pahiluna, no? Aduna say kasuko or kalagot nga in a right way or gitawag ni siya o kamao siya mo manage sa iyahang kasuko or anger management. Kini ato ang mga kasuko, mga igsuon, once nga ato ang napagawas or napahungaw, mao kini ang pagpadayag sa ato ang kanamit ang gitawag nato og concern sa usa ka butang.
Nasuko ta sa usa ka butang or sa usa ka tawo tungod kay aduna man kitay pagpakabana. Gani sa atuang ebanghelyo, ang kasuko ni Jesus adunay usa ka valid nga reason o rason tungod kay si Jesus dito sa mga lugar sa Israel nagpakita siya og mga milagro, nagpakita siya og mga pagtuo or kana bitong mga buhat nga maayo sa katawhan sa Israel. Apan ang mga Israel nga nakakita sa maong milagro wala hinuon motuo. Wala sila motuo sa anak sa tao. Wala sila motuo ni Kristo or sa laktod nga pagkasulti ilahang gisalikway ang mga buhat ni Kristo. Mao nga si Kristo sa atuang ebanghelyo nga nag-ingon, pagkaalaot nimo. Sa English gitawag ni siya og woe to you. Woe to you, Israel, who do not believe that I am performing a miracle. Nasuko si Kristo tungod kay wala man sila mutuo sa mga milagro nga gibuhat sa Ginoo. Mura bitog si Kristo wala panumbalinga sa mga katawhan sa Israel. Wala panumbalinga sa mga katawhan ang iyahang paghigugma sa ilaha. Mura bitaw gi-taken for granted sa mga katawhan ang mga milagro nga gibuhat ni Kristo. Kung kita tinuod nga adunay pagpakabana, kung kita nga adunay paghigugma sa atoang komunidad, for example, kung adunay mga tao nga walay pagpakabana sa ilaha o sa atuang mga basura nga pataka ra sila og labay, siyempre kung kita adunay paghigugma or concern, adunay gyud tay kasuko or kalagot. Kung kita adunay pagpakabana sa atuang puloy-anan diha sa atuang mga anak, siyempre adunay gyud tay kasuko or kalagot. Kung kita diha sa atoang komunidad, nakita nato ang usa ka tawo nga ning buhat og dili maayo og dili sakto. Siyempre aduna gyud tay kasuko or kalagot agi sa atoang pag-express sa atoang paghigugma og pagkabana. Apan kung wala kitay dakong pagpakabana o paghigugma sa atoang katawhan o sa komunidad, magpakabuta-bungol kita sa hintabo sa atoang kalibutan. Sa atoang ebanghelyo mga igsoon, ang pagkalagot or pagkasuko ni Kristo dili basta-basta tungod kay aduna man kini usa ka rason. It is valid. Adunay valid nga rason kay ang mga katawhan wala man nagpakabana, dili lang kaniadto hangtod usab karon. Usahay sa mga nahitabo sa atong komunidad, sa atong puloy-anan, sa atong parokya, sa atong nasod, sa atong lungsod, usahay murag walay nahitabo, murag wala kita nagpakabana niini, o wala kita naghatag og paghigugma tungod kay wala man nato paminawa, wala nato makita bisan aduna na sa atuang tugkaran ang mga problema sa katilingban. Aduna itay kahatag nga solusyon, apan mura pod og nagpakabutang-bungol kita sa mga nahitabo. Busa mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon karong adlaw, naghagit ka nato nga hinaot paunta nga sa matag problema sa atuang komunidad, parokya, puloy-anan,
Kamauunta kita masuko or malagot sa usa kasakto nga pamaagi, isip paghatag nato og pagpakabana or isip paghatag nato og paghigugma sa atong komunidad. Hinaot paunta. Mapailubon ang Dios ug sayod nga ang atong mga kalisdanan. Magampo kita ngadto kaniya aron tabangan kita niya sa pagkabig ug pagbag-o sa atong kaugalingon. Ug magampo kita, bag-uha kami Ginoo. Bag-uha kami, Ginoo. Nga ang mga matuohon magpatalingkog sa tawag sa pagtuo ug sa paghinulsol. Magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Nga ang Dios maghatag kanato kadasig sa pagtahan sa atong kaugalingon aron malingkawas diha ni Kristo ang tanan nga nabilanggo diha sa ilang kahakog. Magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Nga sila kansang mga kasing-kasing, haguka ug nagmabugnaon, makakaplag og kalipay diha sa paghigugma sa Dios ug sa isig kaingon. Magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adto mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Nga ang mga masakiton sa pangisip ug sa lawas, makaangkon ug malungtarong kaayuhan ug kahupayan. Magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Nga imo untang isipon niya takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Nga ang mga matuuhong mihalina, makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing tunhay. Magampo kita. Bag-uha kami Ginoo. Maluluyon og mahigugmaong Dios, pamatiya ang mga singgit sa kalibutan nga nalitag diha sa pag-antos og sa sala og palingkawasa kami. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit ng among igasa, ang kang Kristong kinabuhi.
Diyos sa mong kasaypanan, dawat na himuga, ang kaluwasan. Dawat na himuga, ang kaluwasan. Sa kang Kristong mga buwan, o kinabuhi, nag-iuli ang alam, tanang kanimo, mahirap sa kamong buwan, o kamahong kinabuhi, ingon ang Diyos ay nuri, isabol sa Ginoo. Ingon ang Diyos ay nuri, isabol sa Ginoo. Mga igsoon, mag-ampo kamo araw ng ako og inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himuang nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtuo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga pagpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos ka Ginoong Diyos ang kagahooman. Pulo ang langit ng iyong at sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahintasan. Daigang nagaan, isahan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahintasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo.
sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na mo, pinagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa o ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw gadaygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong awiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala,
og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong mananging harian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaas ang kanay. Atong ipakita ang timaan sa panaginig sunay. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Ilawas ko ni Kristo magdalagan nato sa kinabuhi. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himoa nga ang imong makaluwas nga gugma, magtubo kanunay dinhi kanamo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. O panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.